Hi guys, ako na uday po si Roger Pancho, ang iyong amigo. November 15 karon 2020 nami karon sa Anchorage area sa Tayud. Hi guys, daghang kayo nga murayong barko. Dali guys. Hello guys. Mga barko. Daghang kayong barko dito. Guys, Tayud karon Anchorage. Nindot kayo ang panahon, isko kayong hangin. Di na may dagat, yung linawa sa dagat mga amigo. Ay nga purahe, daghan kayo nga purahe. Bridge na barko. Nindot kayong dagat. Yung bridge na barko. Dako kayo. Ay, nindot kayo daghang kayo ang bridge. Ilagang panahon ng langit guys. Kinalinawan sa hangin. Nindot. Isla sa Mactan. Tapos sunset. Parang naman sunset. Barko. Bye. Kano may kuhan alogbate o tanglad wa mabubuhay kay kalimutan kay birthday ni kapitan. Tanglad o kayo bate. Tayud. Amigo na engineer Masul. Hi! I'm fishing her. Everyone Fish ko na. Masul na siya kay pugi. Ay model na to karon. Sus ni plus panahon. Pag
Ambot sa mga barko. Kyle safety. Nindot guys. Langgam guys. Oh. Kamoy kayo. Langgam guys. Sunset mga guys. Sunset. Nindot kaya ang sunset. Dagay kayo ang prahi. Yan pa daw ang barko. Ito nang huwaton. Daliram na. Malayo kayo. Dagko yung barko driga ang prahi. Hey guys, mura tong vlog karon. Palihog og subscribe. Thank you.